Life is full of adventures. Usahay mokatawa ta, usay manghihilak pud ta, usay nindot kay syagit, usahay napoy mga tao nga mas pilion nila ang magpakahilom lang. Ang kinabuhi sa tao sa kalibutan, isa ni kasugilanon, isa ni ka story. Gani sa atong time karon daghan mga best nga mga stories of all times. Nay mga movies nga di gid malimtan gikan pa sa una hangtod karon sa atong generation. Hinumdum ko sa ako ang apuhan kining mga katigulangan bitaw, hilig ni sila share sa story sa mga tao nga nangamatay na. Hinumdum mo, moingon na gani na inyong mga nanay, inyong tatay nga si anhing kuan biya sa una, kugihan kay tumuin ani. Isa na ka sign nga nanamo sa old age. Ambot ning mga nanay ug tatay o mga lolag lolo, ganahan kay sila sigig subay sa mga tao bitaw nga nangamatay na. Nindot isgutan usahay ang life sa mga tao nga niagi na nindot og gibilin sa atong life. Ang reality sa atong life, one day ang mga tao maghisgot sa imong kinabuhi. Hisgutan imong life, imong mga apo karon, imong mga anak puhon, hisgutan nila ang imuhang kinabuhi. Tud kay musugot tag sa dili, ma-expose gyud ang story sa atong life. Question, 10 years from now, 20 years from now, unsa ka nga klase nga story ilahang paminawon gikan sa imuhang kinabuhi? Mahappy kaya sila maminaw nimo? Kana moingon bitaw imong apo nga si lola sa una, inani gid to siya. Si lolo inani gid to siya. Si papa di gito sa musugot basta inanime. Ma-inspire ka ang maminaw sa story sa imong life one day. Now, first of all, atong hinumduman, ang matag life dinhi sa kalibutan naa ni unique ug special kaayo nga katuyuan. Unique ang atong life story, special ang ato ang life story. First of all, unique ni siya tungod kay matag usa ka tawo sa kalibutan naa kay kagulingon nimong story. Lahi-lahi tag sugilanon. Lain-lain og purpose ang Ginoo sa atong life. Unique gyud ka. Ang imong purpose lahi sa yaha. Nay kagulingong timetable ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ug na siya story nga giandam sa imo nga ikaw lang gyud ang maka-perform ni ana. Special ang imuhang story, ang imong life, tungod kay mo gamit ang Ginoo mga special nga mga tao, special nga mga opportunities. Gani ang imong life gitawag ning isa ka masterpiece. Sa tanang gibuhat sa Ginoo, ang tao mo'y pinaka-unique ug pinaka-special. Kay gikan ta sa abog, giagi tag process ug nahimo tang usa ka extraordinary nga piece. Ug sa tanang binuhat sa Ginoo, ang tao lay na ay kalag ug na ay espiritu. Munay nakapahimo na tong special. There's something in us nga wala gid sa ubang creature. Naatay soul, tungod sa atong soul masabtan nato ang Dios. Dili ma-express sa God iyang love sa mga kahoy. Dili kasabot ang mga kahoy unsay love. Di ma-appreciate sa mga animals nganong si Christ namatay sa cross. Dili maka-appreciate ang mga planets, stars, galaxies, unsa nang sacrifice nga gihimo sa Father pagpadala ni Christ sa cross. Ang tao lay makasabot ana because we have this spiritual nature. Natay kalag, natay espiritu. Tungod niya na diha makig-communicate ang Dios nato. Munang special ta. Kay kita lang ang naay kapasidad makasabot kinsa ang Dios ug unsa ang Dios sa atoang kinabuhi. Now sa atong generation daghan mga inventions. Ang mga tao karon mas ma-amaze na ta sa mga new discoveries. Grabe ang pagsaka sa atong technology. Arita sa larangan sa mga robots, na natay mga humanoids nga mga robots. Nga mga robots nga maka-feel na sila murag emotion sa tao. Maka-interact na sila sa atong emotion. Nga istoryaon nimo ang robot, kung mukatawa ta, mukatawa pud sila. Mura sila makasabot, part silang program nga maka-connect sila nato partly sa atong emotion o sa atong mood.
Na mga humanoids robot nga mura na gid sila humans, pero dili sila human. Arita sa larangan sa atong mga sakyanan kanang mga Tesla cars, isa ka klase sa car nga di gyud ka halos maaksidente. Nga pila ka meters away or kilometers away, ma-detect na ni Tesla car kung naabay aksidente nga nas unahan, ma-detect niya ang mga traffic, di na ka kinahanglan mag-drive, pwede ka matulog, hatod na kasi mo ang padulngan. Ma-detect niya pila ka meters away, na kusog kay nagpadagan sa likod. Siya na mismo, pila pa ka meters, muhimo na siya mga possible nga mga changes, buhaton para malikay ka sa disgrasya. Inana ka, high-tech na nga to ang mga technology sa sakyanan. Even sa itong mga satellites, sa una 3G lang, nanay 4G, karon nanay 5G, pila na ka satellites, thousands of satellites ang giplano ituyok sa ato ang globe para sa preparation sa pag-improve sa atong technology. And grabe na siya ka rapid kayo ang progress sa atong technology. Pero you know what? Kung mubasa kag Bible, the greatest invention way lain ang tao. Ang tao gyud gihapon. Walay scientist na kahimog DNA gamit ang abog or ang clay. Walay scientist na experiment nga nahimong usa ka babay ang usa ka rib sa lalaki, usa ka guso. Walay scientist makahimo niana. Although na mga clonings, i-clone imong naong mao gyud sinultihan imong sigurong buhok, imong character, personality, pero never sila makabuo og kagulingong DNA. Unique gyud ang tao. There's only one greatest inventor, God, sa tuang life.